What's up mga silingan? Welcome back sa ating YouTube channel, Kasanta TV. It's me again, Jericho Rosales. Hilig ba ka mag-ride sa norte? Kada Domingo ba ka maglogo attendance? Or mutindak lang sa Katmon, aron mo palit og suka og bibingka? Kung mao na ang imong hilig, kuyugi ko ninyo atong suruyon ang pinakabag-o nga kananan sa Katmon, Cebu, ang Roskin Beach House and Restaurant. Atong tilawan ang ilang one-of-a-kind nga luto sa Bisayang manok. Ug atong tan-awon ang bag-ong beach house nga pwede sa pamilya, hinigugma, barkada ug labi na sa parihas nato ang mga grupo sa siklista. So unsa pa inyong gihuwat? Tara! Ang highlight sa tuang biyahe karon mao ang pagsanong sa invitation sa Roskin Builders nga mao'y tag-iya sa Roskin Beach House and Restaurant. Adunay 106 kilometers ang atong biyahe karong adlaw from Sheiks Flower Shop moagi ta sa Marcelo Fernan Bridge padulong sa Mandawi City, then Cansaga Bridge to Consolacion, then Liluan, Compostela, Danao, Carmen, then Katmon. Honestly, hapit wala madayon ang atuang biyahe karon. Kaya ang call time is 4 AM. Then initial time for ride out is 4:30 AM sharp. Pero pag 4:15 in the morning, ni bundak ang kusog kaayo nga uwan. Ug nibalibad ang ubang miyembro nga atuang gi-invite sa mao nga ride. But miraculously, by 4:48 AM niabot si Greg Andre Amit. Siya ang bugtong ni dayon sa ride. So by 4:53 AM ang oras sa among ride out kay medyo nituang naman sad ang uwan ato nga time. Tungod kay kamerang tulo ni Greg ug Sheiks ang nidayon sa among ride, amo sabot is mo max lang mi og 25 kilometers ang among dagan. Kay sayo man minigikan and then 8 to 9 AM pa man ang among target nga time nga maabot sa venue. Kami deh, daghan mo kami. Kami ra tulo nila hos. Bahala gawan, tindak na. Pag abot na mo sa ICM Dapit sa Barangay Pusok, nainisikit na ko nga usa ka siklista. Nangutana siya kung asa nga mga ride. Diningon ko nga danaw rami. Then niasya kung pwede ba daw mo sabay siya namo sa mga ride. So I said yes. By the way mga silingan, if ever makitaan mi ninyo sa karsada and you wanted to join us sa mga ride, okay rin kayo na namo. Don't hesitate. In fact, ikalipay yun na namo nga mo sabay mo. Like I said sa akong mga video nga it's fun to ride with the friends. Kay makatabang man na nga dili ta daling kapuyon sa ride kung daghan ta. And starting today, akong i-post sa among FB page nga LLBC or Lapu-Lapu Bikers Community kung kanusa nga mo ang next schedule sa ride. Aron kung naiganahan mo sabay na mo, pwede ra mo muatang kung asa miya dapit agi. Usually mag-abot mi din ha sa Sheiks Flower Shop diha sa Kai gas station, and then moagi mi ang uban maghuwat ra diha sa Pusok ng Shell. So mo na nakasabay gyud si kuya na mo. I forgot his name. Ako lang i-subtitle sa ubos kung unsa iyang mangutanas ako kay by the time yung nag-record ko nga video is nakalimot ko sa iyang pangalan. Niana mo po siya nga mo message siya sa Facebook pero hantod karon wala man siya ni message. So base nakalimot po siya og unsa nga Facebook nga iyang i-message. Then tungod kay uwan man, paggikan na mo nya basa na kayo ang karsada. Inyo makita sa video nga perti nagyong hugawa sa likod sa jersey ni Sheiks. Moabot na gyud sa iyang helmet ang hugaw hangtod sa iyang buhok gikan sa ligid sa iyang bike. So kay dili man mahimutang si Sheiks nangita mi og piso car wash unya among gihugasan ng iyang buko-buko nga portion kay grabe ka hugaw tungod sa lapok pisik nga gikan sa iyang ligid. Shampoo na lagi kuwang para mura na siya maligo. Ligo siya.
Gamay update lang sa atuang ride. It is almost 55 kilometers na ang atuang natindak sukad sa atuang ride out ganinang alas 4:53 sa buntag. And we are at Danau City proper. And ang atuang time check is 7:20 AM pa. Sayo pa kayo. Nya gamay na lang ta og tindakunon. Naa sa 30 kilometers na lang ato ang tindakunon aron moabot sa Roskin Beach House and Restaurant sa lungsod sa Katmon. And the next video inyo makita atulay pakita ang B-roll na lang sa video aron masummarize ang ato ang footage gikan sa Danau City proper ngadto na sa Katmon. Sa di pa ta mo padayon sa ato ang video, ako lang day shout out ang ato ang mga silingan nga padayon yun suporta sa ato ang mga video, padayon nagtan-aw, padayong atang sa ato ang i-upload nga video. Shout out ni Jilan Bike Run. Jilan Bike Run, subscribe sad mo sa iyang channel Jilan Bike Run na mga nindot sa mga video niya. Of course, shout out yung Biker Cute channel, ang pinaka cute nga biker sa Cebu. Shout out ni mo Brad and pa-subscribe sad mo sa iyang channel. Indot sa siya mga content. Shout out kang Brad Russell Ann. Thanks sa pagtanaw brother. Shout out kang Tabs Baliw, ang atuang original po nga membro sa Sikad Bao. And sige na ni siya practice karon kay gusto niya siya mosabay ngadto sa logo. Shout out sad kang Aljon Tisado Payot Vlogs. Sa Team Sewage Pedal Brotherhood, ang new generation sa SBF. Nindot sa kayo ang iyang mga content sa iyang YouTube channel. Nasa sila yung mga trail dito, nasa sila yung mga long ride. So i-subscribe sa din ninyo si Aljon Tisado Payot Vlogs. Of course, shout out ko sa tanang miyembro sa Sikad Bao, LLBC or Lapu-Lapu Bikers Community, Tindak Boys, SBF, Isuya Shatter, ang bagong mamitikay sa Isuya Mactan. Shout out tanang membro Team Wingski, Team Laspag. And of course, shout out ko ni Brad Jungjong o Brad Jomar, mga trabahante sa Roskin Builders. Daghan kay salamat sa pag-arrange sa ato ang biyahe karon mga brother, and God bless ninyo. And of course, dili na to kalimtan ang sponsor sa ato ang ride karong adlaw, ang Roskin Builders. Ang tag-iya sa Roskin Beach House and Restaurant. Nga lamian gud kayo ng ilang mga pagkaon dito. Manok Bisaya ha, walay daghang lamas. Gamay ra kayo og lamas pero mapatilawan gid mo ang pinakalami nga timplada sa manok. Manok Binisaya, kunya binukid style ang timplada. Nya nindot sa kailang area dito, daplin sa karsada, nya pikas side is dagat na. So perfect gud kayo sa atong pamilya, mga barkada o mga grupo kung gusto ta mulaag, gusto tang mo pahuway sa ambience sa syudad o moadto ta sa mag-relax ta sa bukid. So adto lang mo sa Roskin Builders. Tawagin lang ninyo ang telephone number o cellphone number nga ato i-flash sa screen para sa inyong reservation. Aron matimandaan nya mahatagan mo sakto ug memorable gid kayo nga stay didto sa Roskin Beach House and Restaurant. Daghang salamat mga brother. Daming Roskin Builders.
Wow, ganyan. Boss, tapos? Ako to yung bahay, nakagban dali. Nagdag mo lang eh. Basta magkuhan lang, may balo lang. Uy, buhat na na din. Buhat na kita siya ba? Wagi laman, o kung nilamas na. Sino ba? Tama na, ito payas. Asa ka tumubuhos kilito lang? Ano mo daw? Muna. Bato yan. Bato yan. Hindi ko ako sa Adi na kayo lisod mo diri ang hangin ko kayo mo manuas ra. Ayan ay. Wala na dumay. Okay, so bumitaw na butangan na lang ako sa tato kay para ganahan ligo pwede ra dito. Ako pa. Tukan ka na. Baka ala ang tangkala na. Ana mo sir. Yate magis bulan mo dito dito. Dos masaga. Dapat tayo. Sabi na. Kan? Ay di rin ang pinito na pang ginari. Sir? Ito lang, wala po seafoods. Kaya ka, one. Ano mo ba? Ano mo skills? Dali. Thank you.